Nagpaymangno ang Land Transportation Office Region 11 ngadto sa mga motorista karong kalagalag nga siguraduhon nga anaa sa kondisyon ang mga pampublikong sakyanan. Ilabi na karong panahon sa kalagalag kanu sa dagsa ang pasahero. Ani report ni John D. Esteban. Dili makabiyahe ang mga bus gikan dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal kung dili makapasar sa inspeksyon sa Land Transportation Office Region 11. Kining ginamaniho ang unit sa bus driver nga si Tatay Nimbe nga dunay rutang Davao City paingon Mati City, Davao Oriental, kuti nga gi-inspect. Gisuta sab kung kumpleto kini sa papeles. Hinuon pasado si Tatay. Kinahanglan mo agi sa inspeksyon ang bus aron masiguro nga anaa kini sa kondisyon una mo biyahe aron masigurong luwas ang mga pasahero. Unsa ka importante nga moagi gyud og ingon aning inspeksyon una mo biyahe? Oo, tama yun, maaga yun. Kay para Safety. kinahanglan gyud nga i-check ang bus para walay hitabo nga mahimo. Safety ta makaabot sa ato ang ituan. anaa sa average 80 buses sa usa ka adlaw ang ilahang gina-inspect. So kada October 31 kanus-an nagsugod ang pagpatuman sa uplan biyaheng ayos subay sa pag-obserba sa kalag-kalag. Dinhi mas gipakusgan ang inspeksyon sa mga pampublikong sakyanan. Ilabi pa nga dagsa ang mga pasahero. Ang tinitingnan naman natin sa mga public utility vehicles, yung roadworthiness ng isang sasakyan. At least mapagaan yung loob ng ating mga pasahero na yung sinasakyan nila is convenient, safe, no, and accessible to all. Gipaymangnuan sab sa LTO 11 ang mga driver nga tumanon ang balaod trapiko. Mostly pag ganitong season, no, overloading of passengers. So yan po yung iniiwasan natin. Dito sa Davao City, no, talagang pinagbabawal yung mga pasahero na sumakay outside of the terminal. Umiikot naman yung mga field enforcement natin as soon as meron silang makita na mga violations sa public roads, talagang titikitan sila. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.